Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasap kanino. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang atong kalibutan nga unta hatagan og panalipod sa Ginoo ang ato sa duntang mga leaders maghatag unta og pagtagad sa pagsunod sa mga pagtulunan sa atong maayong magbalantay nga mao si Hesukristo. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning ato karong fundraising pamalit sa atong raffle tickets hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan. Ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo mudawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga ang mga dili Hudiyo padawaton sa seremonya sa pagtuli ni saway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pa matuli og nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukat kayod sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako dito sa syudad sa Jope ug nakakita ako pananawon. Nakita ko sa maong pananawon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka eskena, niini gitunton gikan sa langit, ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini, ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat ug tiil, mga hayop, ug mananap nga nagkamang, ug gihalas nga mga langgam.
Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulo kini mahitabo og unya ang panapton, lakip ang tanang sulod niini, gibalik ngadto sa langit. Og niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako, miabot sa balay nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga-Joppe, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea, ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami mahitungod sa anghel nga nakakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa Joppe ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makalawas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya na hinumduman ko ang gingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kag Hesukristo. Nan kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kiuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Kiuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig, ang ako nga kalag nangandoy kanimo o Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Kanus aman ako moadto ug mutanaw sa naong sa Dios. Kiuhaw akong kalag sa buhi nga Diyos. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila magtultul kanako ug magdala kanako ngadto
bukid ngadto sa imong puloy anan. Unya muadto ako sulod sa altar sa Dios. Sa Dios sa akong kalipay o kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alba. O Diyos, akong Diyos. Ginghang ako ka lang sa muling Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Sa kanunay pagdaigong ng Hari o Diyos, kamahan mo ganak ug Espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigkakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lubo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato mga ambisyoso ug ambisyosa pero maglisod pag
kabot sa iyang ambisyon sama ng gusto ko ang akong kinabuhi mahimog yung malampuson munang maningkamot kog maayo. Gusto ko akong pamilya intact yun. Nawa gyoy mga daotang panghitabo sama ng magkaaway, magkabuwag. Bisag ka ng mga kaslonon, akong pangutanon, kanus-aman inyong schedule magbuwag. Ay, simbak ko pa dir. Mana? Nako, di mo magbuwag. O dili pa dir, dili may magbuwag. Nako, hilas biya ninyo. O na, importante kaayo, unsaon pagkabot kining atong mga nindot nga ambisyon. O ang paagi, mao ang pagsunod ni Kristo isip maayong magbalantay. Ug unsa may kinaiya sa maayong magbalantay nganong nilampos magid siya sa iyang misyon pagbantay nato kay andam siyang magpakamatay para sa iyang karnero or para sa iyang gimahal na katawhan. Di ganita andam magpakamatay, di gid ta molampos sa atong pangandoy. Gilingay mong tupad. Nilampos na ka. Matana ba? Na nilampos na ka. Labi na gina ka ng mga tiwasono nagnaong nilampos na ka. O kuwang lang yapon. Ay, dahil uba na to. Maingon dayon, pader, di pagitingali ko patyon sa Ginoo kay napa ko'y misyon. Hilas biya di patyon misyon. Kaya unsa man sagi atong misyon? Nay mahugang sakyanan sa pangpang, igabot-ubos, buhi lang gyapon. Wa gina siya patya kay napa na siya misyon. Nya katong namatay nga nursing student nga graduating karong July, 40 pag yung brighta, wa na dito'y misyon. No, graduating pa man to. No, na atong sabton kini ha. Ang atong misyon kanunay ng on or active samtang naginhawa pa ta. Inighunong sa atong ginhawa, hunong na sang misyon. Mao gina ha, timan gina. Ug unsa may atong misyon nga maluwas ang atong kalag. Kay matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Ug kinsa maning Dios nga buhi? Ha? Dili. Kanang imong tupad. Mao gunay image and likeness of God. Ayaw pangitaan ng invisible God. Kay naghimo na siya siyang kaugalingon nga mahimong tao, mahimong flesh. Karon ang tanang flesh iya ng images. Sa una, invisible pa to kay Old Testament, igo ra mamingon, God created man, sila Moses. Pero pag abot na gid sa hustong panahon, matud pa ni Gospel ni San Juan, ang Dios nga kaniadto dili makita karon na tao na gyud, nahimo ng tao og pinaagi sa iyang pagkatao, ang tao gihimo niyang Dios. Unya ang Dios nahimong tao, ang tao nahimong Dios. So kanang imong tupad mauna na ang imahin sa buhi nga Dios. Nya unsa may buhaton? Imo nang higugmaon, imo nang alagaran, bahala nagmaunay mo patay nimo. Mao nang ingos Kristo, andam kong magpakamatay para sa akong karnero. Kisa may nipatay niya, ang iya rasang mga gimhigog mga tao. Nya kay iya man giisip nga mautoy Dios niya, anisugot siya patyon. Kay kinsa man day mo patay nato, ang Dios rasad. Matud pas panultihon ni Jacob o ni Job, ang Dios mo'y naghatag, ang Dios rasad mo'y magkuha. Ay, common kay na, gibawi na sa Ginoo ang iyang gipahuwaman nga kinabuhi.
Iniingon ako, kanusam sa kamo mga matay. Ay, ang Ginoo ray magbuot, Father. No, sa ato pa, og patyon ka ng imong tupad, mingon ni ka, pagbuot na nis Ginoo. Og mao na gibuhat nilang Santiago, nilang San Vicente Ferrer, nila ni San Lorenzo Ruiz, nilang Pedro Calungsod. Pag abot na gis panahon nga naa ng ilang kasakit, labi na gid ang hulga sa kamatayon, niingon din siya, your will be done. Pasabot, kining espada nga muputol sa kong liog, niingon si Santiago, mao na ni ang imahen sa buhi nga Dios. Mao na ni ang pagbuot sa Dios. Mao sa nay gihuna-huna ni San Pablo sa dihang giputlan siya sa liog. Kung kulatahon ka sa imong bana, ing napagsulti, gikulatan ako sa Dios. Ana. Di ba? Nya andam kong magpakamatay para sa kabubuton sa Dios. Oh, nindot kayo. O nyarog ingnon kapalit og raffle ticket. Ingnon sa nimo, gipapalit nako sa Dios. Nya mo balibad ka dili. Kusga. Nya nganong gamay makini atong halin. Kamo no mga buangon kay mustanan. Di mo balibad pero dili lang mo palit. Istoryahin ninyo. Pila na may atong halin karon? Oh, tanawa. 5,747 pa. Oh, sige, pakpak. Nya ang atong challenge katong one-stop challenge, 27 na ka pledges niya, 7 ang narimit, 20 pa ang wapa ka remit. Gana no? Pakpak ya pon. O nya rog ingnon ka sa pari nga nagwali nga suportahin ninyo ha ang atong social media platform. Labi na ning YouTube channel Padriciano Ubod. View, like, share og subscribe. Saman, kada adlaw gyud mong nag-view, like og subscribe. Kada adlaw? Oh, nang uban ni tutok lang sa unsa man na pader. Kada adlaw gyud. Sige tukar diha sa atong kuan. Nya unsa may mahitabo? Og ato nang i-share, ato nang ipaambit, daghan ang kabati sa ato dinhi mga misa, atong wali nga posible nga makahatag sad nila og giyas kinabuhi kay pulong manis Ginoo. Nya ang resulta sad lain makadawat pud ta og income. Adtong niaging buwan sa Marso, ang atong income sa YouTube niabot og 256,000 kapin. So atong pakpakan ang taga YouTube. Salamat kaayo. Nya kanira bang atong raffle ticket mga igsoon? Di ba ni parihas ordinaryong raffle tickets, kanang moapil mo raffle tickets o kanang mga swertres, mga loto. Kay ang premyo ana gikan ra sa tao. Kana bang ang mapilian lang ba? Ang mapilian. Pero kining atong raffle tickets kay para man ni siya sa simbahan, para man ni sa atong katilingban, ang premyo ani duha ka buok. Gikan sa tao o gikan sa Ginoo. Nya ang gikan sa Ginoo kay 100% premiumhan gyud ka. Dili na pili-pilion. Ano ha? Pila may premyo gikan sa tao? Usa ka 500,000 gitawag na natog first prize. Mapilian ka kana? Wa gi siguro. Nya ikaduha, second prize, 5 katag 100,000. Mapilian ka nga 5 ram na kabuok? Wa gi siguro. Nya ang ika-third prize 8 katag 50,000. 8 rago na kabuok, mapilian ka na, samot nang way siguro. Pero posible kay 8 naman. Nya napagitay consolation prize 40 katag 15,000. O 40 naman gina, siguro ka kang mapilian. Gyapoy siguro. So ato pa ang premyo sa tao, swerte-swerte lang. Muna giswerte gyud. Pero ang premyos Ginoo dili swerte-swerte. Unsa man? Unsa may kana ganing opposite sa swerte-swerte? Sigurado. Sigurado gyud. Mao na kun mopalit gi kag usa ka ticket 200 pesos, i-times dayon na niya og 100 times.
So ang imong madawat, pila man? Naada yung kay 20,000. Oh, labaw pa sa atong consolation prize. Unyag mo palit kag 5 ka tickets worth 1,000. I-times na niya 100 pesos. 100 times, dili 100 pesos. Pwede sa dingno na to ana. I-times niya 100. Sa may mahitabo, mahimo ng 100,000. Mura na kag na appeal sa second prize. Nya ni appeal man ka sa atong one stop challenge kaning tag 20,000 kay 100 man na ka tickets. Dili kitingali ka mapilian. Pero i-times nag 100 sa Ginoo, pila may imong madawat? 2 million. Labaw kayo first prize nga 500,000. Ang pangutana. Mutuo ka. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gilalis si Pedro sa iyang mga kauban. Dili mi mutuo nga ang Ginoo mudawat anang mga dili tinuli kay hugaw na sila. Niingon dayo si Pedro, pariha ta. Di sa ta ko mutuo. Pero sa dito na ko sa Hopi, sus, nagdamgo ko, gipakita ko sa Ginoo atong gitunton na panapton nga naay daghang mga mananap nga hugaw nya giingnan ko niya pag-ihaw ana nya kaon na Lord wa ko kasuway kaon anang hugaw nga mananap. Ingon ng Ginoo, ayaw nganlig hugaw ang giisip sa Ginoo nga limpyo. O kinsa may giisip sa Ginoo nga limpyo? Ang tanan nga membro sa iyang lawas nga mistiko. Kanang imong tupad bisag hugaw nagnaong limpyo na para sa Ginoo, higugma na. Si Mother Teresa of Calcutta, iyang gipangita ang mga poorest of the poor, the least ones. Hugaw kayo, gipangud na gani ang lawas sa uban nga naghigda daplins dan, gikinamot niya og atiman. Kinamot niya og atiman. Ngano man kay para ni Mother Teresa of Calcutta nga karon Saint Mother Teresa na, Santa Mother Teresa, ang tanang tao labi na yung labing ubos maoy presensya sa Ginoo. Ninduta na, no? Anya ka nang gasigig libak nimo. Unsa man na? Presensya na sa Ginoo. Hugaw kay na siya kinabuhi, libakay kay na. Pero bisan paghugaw na gihigugma gyapon nas Ginoo, mo nang moingon siya, love your enemies. Na siya. Nya unsa may mahitabo nimo? Kun higugmaon na nimo. Patyon gyud ka na. Mo na ingos Kristo, ako ang maayong magbalantay, andam kong magpakamatay sa akong gibantayan. Nya naa pay daghan diha nga wa mabilong sa akong panon, sa akong turil. Ako sad mong hangyoon, tiguma sila aron mahimo na lantang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Mao nang ato karong tema sa atong Archdiocese of Cebu para sa 29. Nakunot ra ba ng atong tema na skilid? Ako nang gipalit dito, baligya na dito sa Kunomos ito ka baligya na. Aray. Nakunot ato yan ang tarongon. Journeying together as church fully alive. Kanya, pulos din ni buutan ang taga Cebu. Daghang kay buangon. Ang kanil din taga Compostela, pulos din ni buutan. Maila na sulti usahay. Kanang tanan Gabrunda, pulos din na buutan. Ay na lang ta. Kanil din tanang nagsutana, pulos din ni buutan. Samot na. Pero dili na rason na di ta maghigugmaay. Kay lagi gihigugma tang tanan sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro, pagsugod ginakog sulti dito sa balay ni Cornelio, ni kunsa dayon ang Espiritu Santo nila samara sa pagkunsad niya nato katong kita mo igikunsaran sa unang panahon. Og
nanulti sa silag lain-laing pinulungan ug didto nako nakita nga ang Dios wa gid ay pinalabi. Nakumbinser silang tanan. Ang Ginoo di ay nahigugma ang imong tupad. Giling nga imong tupad in English sa usa you are loved by God. Nya maingon sa na siya nimo same to you. O nya ron ang kabit sa imong bana. Ingna gyapon ngadto dai you are loved by God. Nya maingon sa siya and by your husband. Nya maingon sa ka me too. Nindot ano? Mahimo dayo mong usa ka panon. Usa ka panon. Di ba? Nya okay mo na dili. Kani yung tinubagan sa mga yawan o no, marag ka na kontragusto ba? Kontragusto. Sige, bahala na mo diya. Basta maunay kamatuuran o maunay makatagbaw sa atong kalag. Naot unta nga atong mga leaders karon, labi na ning atong mga congressmen na sikat kay karon tungod ana nilang impeachment process para sa atong VP Sara. Naot unta musunod sila sa pagkamaayong magbalantay nga maghigugmaay. Nya unsaon man pag-impeach out of love, ibase Dios kamatuuran, dili ibase sa political agenda ang kamatuuran. Unsaon man pagpapriso sa tao out of love, ibase gyud sa hustisya ug sa kamatuoran, dili sa mga butang-butang nga mga ebidensya. Unsaon man paghigugma ang mga buangon nga naglutos nimo, ibase gyapon sa kamatuoran. Nakitang tanan muagi ra aning kalibutana ug ang tinuod natong puloy-anan na wa nagibuangon didtong masagol tuas langit. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna gusto ko malangit ang duha. Gusto ko malangit ang duha. Nya ikas ang gisultihan tubag gasad ingna mamalit na ta. Ana ha. Sige, manindog na ta katong mopalit. Mga igsoon, ang Dios naghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Isip atong maayong magbalantay. Busa, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang piniling magbalantay sa Dios, mangulo ka nato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong Kristohanon, mamahimong usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga kabatanunan, magkinabuhi og hingpit, nga magpuyo pinaagi sa ilang kamatinud-anon, ngadto sa maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga masakiton og sila nga nag-antos, mosalig diha kang Hesus, ang maayong magbalantay, nga mianhi aron pagluwas sa nawalang mga karnero, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson
ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos no, magbalantay ang pingi kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos no, magbalantay ang pingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay agi sa ganghaan, sa turil, sa karnero, magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Diyos no, magbalantay ang pingi kami diha sa imong gugma. Labing mahigugmaon og maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong, Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kalikasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kalikasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ngana sa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apani pamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanino Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nga lain ang sama sa kayo mo. Ikaw ang butong nagipamot ko, ang gugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugod nga ako mahilayo. Ako sa hukot nagatuo,
Yawe tugod nga ako mahintay. Magampo kita. Kaluhi pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung panalipod. Nya mahitabo ra ni kung ang ato gyung kinabuhi magsunod gyud sa atong maayong magbalantay. Mahigugma gid ta sa tanan. Salamat sa ning hatag nato og formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga nag-celebrate sa ilang 30th anniversary sa marriage, si Mr. Herminio ug Mrs. Cheryl Juanico and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Praise the Lord. Unya, padayon mo palit ha sa atong raffle tickets. Hinamdumin ninyo ang premyo ani duha ka buok, tawhanon og langitnon or Diosnon nga premyo. Maura ni raffle ticket nga daghag premyo. Unya, ang atong pagpangimbitar unya sa mga konfirmahanan, kaya ang atong confirmation July 17, 2026. Niya ang deadline sa pagpanawat sa konfirmahanan July 10. Ang ato sang mass wedding padayon tang mudawat niya parents nagpuyo-puyo. July 18 ang atong mass wedding. Ang deadline sa pagpanawat May 31. Hapit na usa na lang kabuan. Target tag 163 murag ambot na abot na baka 14 daghanang nagpuyo-puyo dinhis Compostela lang daan. Ting daghana. Pero pagka-jutay sa nagpa register para pakasal. Kining ato sang sige. Ang atong social media platforms, kuana ninyo ha, padayunan ninyo og sunod. Suportahi, dili lang tungod kay maka-income ta aning YouTube. Kung dili, ato yung ipasabwag ang atong mga pamalandong, ang atong misa. Ang ato sang Facebook page sa atong parokya, ang official, mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao sa na inyong sundon ay haron nga official gid ang inyong matanaw, dili kuan sa uban. Karong Mayo 1 magsugod na ang atong Flores de Mayo hangtod na gina sa katapusan sa Mayo. Ang atong mga PYCC ug ang atong mga katekista na humana sa ilang preparasyon, na nasa tay mga summer catechist, na humana pod sila sa ilang training, orientation training seminars, tulo ka adlaw niadtong niaging weekend. So ako lang awhag, suportahin ninyo labi na kamo maginikanan ang ato dinhing kuan Flores Monday to Saturday, isod nato sa alas 6. Nya do na sa dinhi catechesis nga himuon sa ato mga youth. Ipadala lang sa diri mga siguro ang ilang catechesis anhanas mga alas 3 tingali. O pa ko kibaw kung sa actual nga oras. Nya ditso naman as Flores. O pa ko kibaw kung sa ila diri tagay niya kog oras. Sa mo diya mga katekista na hibaw na mo sa oras ang catechesis diri ang wa sa mo kibaw. Alas 3. Ani di sulod alas 3 catechesis. Nya alas 6 ang Flores, isod sa alas 6 nga misa. Nya sa Domingo ang Flores kanang paso-paso isod nato sa alas 3 na misa ang Flores. Wala na may catechesis Sabado ug Domingo.
Ang katekesis Monday to Friday ra. Salamat kayo sa itong mga youth. Yang Couples for Christ, nagpahibalo pod nga naa sila'y Life in the Spirit. Christian Life Program di ay life. Christian Life Program. So mga kadtong gustong moapil sa Christian Life Program, magsugod ni karong Mayo 2 hangtod sa Hunyo 20 alas 8 gabi. Anha diya sa atong CWL na hall o ariba ka diri sa Loyo, ang atong almost open na social hall. Pamagid taon tayo mga facilities din mo nang kinahanglan jud kay tas inyong tabang, no? Kayo pagit tayo mga facilities ngarang-arang. Sige lang taon tag luk aning mga luoy ta ba 163 years na ning atong parokya as the Diocesan Shrine pagyod. Nya ang atong social hall so, kaluoy Ginoo in town. Pero sige lang with our love and unity sa to, listen, unite, and build. Na atong rapport ticket, listen, unite, and build. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.